Ako sa Lexan Tobalaban sa Kipaligon nga DYEFM Radio News Team. Ang inyong makauban karong Lones, Pizza City, nagbawan sa Oktobre Tobig 2024. Alang sa mga presko menugdanon o detalyadong mga balita sa luhal. Arangkada alas 6. Akad validation, gipegayon karong Lones ngadto sa Barangay Abgal. Gipegayon karong Lones, Oktobre 7, 2024. Ang ayuda sa kapus ang kita kung akafugam nga validation sa Barangay Abgal ni Ciudad Spasin ni Provincia Sadolite sa mala ni Barangay Abgal Captain Daryl Gaviula Mercado. Kining ipahimutang sa Basin City Gym o gisugdan ganina alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon adtong ang bayag sa tinubdan. Giyahuag usab ang pagdala sa duwa ka mga attestation certificate kagikan sa sampit nga barangay o duwa ka kopya sa valid ID. Sa katong wala naapil sa listahan ngadto na pod kamo sa laing ayuda nga mahatag sa barangay. Sa lampaying Congresswoman Los Herrero Mercado, ipadayag sa iyang pasalamat sa mga magtutudlo sa kasaulugan sa Teachers Day. Sa pagsaulog sa Teachers Day diadtong Oktubre 3, 2024, nipabot si Congresswoman Los Herrero Mercado o usa ka kinsing-kasing nga pasalamat alang sa mga magtutudlo nga naghalad sa ilang kinabuhi sa pag-amuma sa mas maayong mga individual. Usa ka espesyal nga pasalamat usab ang iyang gipaabot ngadto kang Sides Morales, ang usa sa tanang magtutudlo o non-teaching staff sa Masin City Division sa ilang walay pagtubad gagugma o dedikasyon sa pag-umol sa kaugmaon sa mga kabatanunan. Sa katapusan, si Mercado ipadayag usab nga ang kasaulugan sa adlaw sa mga magtutudlo sa Department of Education School Division ni Ciudad Spasin sa Samad Pizza usa ka tinuod nga makapadasig nga mga pusong nga kalihukan.